Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin taon og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ah, nahadlok ka mo. Oh, nak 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 nak. Kalma lang, kalma lang nak. Uy, Ay, sa sa. Ako pa. Wala, wala, wala na mo giaway. Kahilas ko na na niya gud. Sa gusto siya magbida. Si tuo siya. Kap. Basig nag kung ano plano na mo atbang nimo kuhon ni eleksyon. Makik-atbang si Dagway na niya. Pareha to si Juan Be. Ha? Si Ha? Cardo Dalisay. Ha? Kinsa? Sige. Kinsa ba na? Sige sa na. Ay, ayo kalma lang lagi para makasabot. Chill lang, chill. Sige sa tipangan. Cardo Dalisay. Dili. Kinsa? Dili, dili, basta ayo ka Juan. Kalma lang jud. Kita mundang basta di ka katimaan. Basta di ma-perfect. Kinsa? Si Nana. Ma, ayaw sa. Ma, uy, ayaw, ayaw, ayaw. Ay, Ma, ayaw sa. Makasa ka, makasa ka. Buwisa ka. Dili na ako nang anak pa na. Dili. Oh, Isugo, isugo ron ni. Kapitan oy. Pero time sa kani kap, tinuod lang grabe kini kabilidad. Oo, oy. Kap sa tinuod ah, di pa mo lakaw kap. Oh. Tinuod bilang gisulti, grabe kabilidad di ba kap no? Oo. Sa laing talent mo kap, sa lain pa sa pag-acting, bawo maka acting. Acting. Sa laing talent mo kap. Kanta wa ako kanta. Sayaw. Sayaw? Oh, wa ka kabaw si Kap Idol Rap, dancer na sa una. Ay, dancer sa una. Oo. Sayaw ra kong makainom ko, pero dili ko dili ko kainom, dili ko masayaw. Ay, Dili di ba nung tayo mag-inom? Inom, inom yapon og na. Oy, wa gino, usuan. Si Kap, yung membro ani nila mga grupo. O si grupo niya sa una. Ana, ana Kap, ana. Ana, ana daw. Ah, Ana, sa- daklong tamundo karon. Iring man ang magalaala, wa nga mo. Kana nas tindahan. Inyo kung kwadon. Sige Kap, ato na ni. O sige, ato na mo. Daghan ninyong pastorya. Daghan sayo. Ah, isuga. Ah. Uy, darling. Ari na mi Kap. Isuga. Darling. Darling, ay. Wa, darling. Anang isog ko para sa ato sa duty ko nga pagkakapitan. Pero, darling, isog sa diri, darling. Sama kay darling, nagluib naman ka na ko, darling. Eh. Suga ni mo, hoy, hoy. Di na ako makiglalis, ana. Oh. Di na ako makiglalis. Isog na akong isog. Oh, darling, darling. Pero, hipusa tong gikanan si mo mga anak. Basig makalingkawas ka, tuo ka na makalingkawas ka nako. Hipusa to, hipusa. Lingiw na sad. Wah, darling. Kano sa mo mo graduate ani akong tulumanon ako ni mo, darling. Eh. Why graduate, graduate? Hantod sa kamatayon. Imong mga anak, darling. Di na ka mo manghugas, darling. Hoy, kani mo pahugason ang mga little angel akong mga gwapa nga liwat nako. Wa maliwat nimo. Sa hayag na naliwat. Oh, lagi. Pero darling, pahugason ang taon na. Di, panghugas. Hugas, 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 hugas. Hugas, hugas ito. Oh, lagi, oy. Lay, laka na, hugas ito. Oh, lagi, oy. Kapitan, iso pagkakapitan niya. Alvis. Ana, Jud, ako, Jihari. Arang-arang, kinay tubig. Maglumos lang ako. Paglumos dito. Tulog kong hugas ako, eh. Ngona dira. Isog-isog, kapitan. O sige, lakaw na. Heart. Ikaw ba? Kalma lang, good. Ako, wag ko kasabot ganin, hadlo ko. Naunsa, mataon kami, uy. Sige, pagkaingon na mo ganina nga, kalma lang. Ya, sige pa, dyan kaingon ni Daddy nga. Kalma lang, Jude nga. Okay, ayaw pangitagubot. Ya, gadala pa dyan kag pinuti. Naibaw na kasi imong mama. Kani siya. Daan ba ginin ani gud? Kalma lang, sweetheart. Ambot bitaw eh. Pagkadungog na ko silang tingog, murag gid napaong akong pananaw. Ibuka lang akong dugo, misaka sa akong utok. Abi nimo ganina, sweetheart. Pagtan-aw ko nimo ba, mura mag ikaw. Mura magdibalik mong imong pagka pagka policewoman ba. Ikaw, ano, mura mag napagtanaw Ya, na ko nimo. gidipinsa dyan mas papa. Laki gyud ang imong kuan, pero si kapa siguro imong kaatubang. Di sad siguro nimo to inatuon, no? Kay mo respeto ba ya ka? Aw, dili. Pero ihug na ko siya sa pangpang. Ikaw na nasal mo. Kalma lang gud. Siya, sige eh. Muadto sa kog ayala kay pabog na ako sa kong utok. Diri sa among. Oo, lagi lagi lagi. Ha? Ako na pagwapa sa ko. Oh. Para nimo sweetheart. Unsa man ka sweetheart? Ikaw na sa case ako sweetheart. Wala ka man ko. Namoy gatan. Oh, masuyo na si masuyo. Ay, sila pa tanawa. Daorin bro. Sige, oy, kay magpabog na ako sa murag utok. si kuan na murag si tikla og si kuan. O pa din, ibog na yung utok, magigisa na kang papa. Ay, kuwangan pa. Di, kinahanglan shoot heart nga kinahanglan. Apa mo koy kuan dito 1,000. Ako lang sa tuta po. Kana sweetheart be. Oo. Kay at puno-puno na ako sa kong kuan kay nag Ako sa nag-sale kuwan. ra ng kuan kanang Terranova. Ah, do. O H&M. Sige lang sweetheart. Mo, Oh, nya abala ka ha. Ipakulang na imong dugo dito para medyo dili kay kasapoton. Makul na kuan na sweetheart kay Kanang mag-shopping 1,000? man ko niya punan ko nimo 1,000 di ba? Ba? Sige, sige. Ah, Mapabog na ako sa kong utok. Mangutang sa akong Sheila Torion. Ang mangutang ra di ka? Para gid Ikaw na para na nimo. 1,000. Di, ako lang pondo. Oh, sige, sige. Wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Hi, Miss A! Hoy, ako'y siyo. Chupay, chupay. Awa niya. Ano kasi ka ko siyo? Wa ko mangayo. Basi ka dala kag virus. Hawa diha. Hala, Miss A, sa pagtuon mo na ako, iring! Mga hugawan! Way mga modo! Ilang basura gibutang sa akong tugkaran? Ha! Di ba gyud ko ganahag hugaw? Di ko ganahag baho! Ha! Kasaba ba nimo diha? Hay! Asa man imong Kinsa ning basura? Kinsa ning basura? Ha? Uy, Kinsa ni? Way mo angkon? Wa gyud? ay ko ginang ako'y pasingilan nimo ana. Ilang basura gibutang rin sa akong tugkaran? May ka na? Di man gud kay saba kay kan di kang nag-module karon nagdagag online. Ay, ay kong sultian ang mujol-mujol. Ang akong gisulti mo, kinsa ning basura nga gibutang sa akong tugkaran. Dili na ako. Dili na ako ah. Ang ako ah lang nakadungog ko nimo layo panisinggit na ka nag sa taas kay kag tingog Kinsa niya. may dili mo singgit ana, ha? Ako di ko ganahan naghugaw kay bawo gyud mo dire. Nga di jud ko ganahag hugaw. Ang akong papel. Anong butangan man jud ko basura sa ngita sila gubot nako? Ah, di man, di man ako tanod lang ko ni ning kuan lang ko ni react lang ko sa imong pagyaw-yaw diha kay Oh. dahil nag online classes karon niya imong baba abot dito oh. Tanod di ay ka? Oh, Pwes, ako na isubong sa kapitan. Uy, ako na isubong ang di man ako ah. Butang ako ng basura. Di na- tanod ka man di ay. Nan ako may Di ka sumbong. disiplina sa mga tao dire. Uy, ako naman hinuisad an ani. Uy, Hello? ikaw may akong isumbong sa kapitan. Kanang imong pagisigit-singgit diha, makaistorbo ka sa mga tao. Oy, ang kapitan, musabot ra nako. High blood ka oy, sa kinsa man sad. Kay bao biya ka magsikog panilhing re, magsikog lipyo niya. Mo ni gidalit sa ko ah. Uy. Pagpadong nako dire, pag uli. Kung naa man ganig di ka mo singgit kay makaistorbo ka sa gitawag og public disturbance. High blood ko, na high blood ko. Na mo nagiingon Kawa diha. jud mo din hida. Sa ato pa di ay kini mo gud ang Hoy, ikaw ha, pagkat-on. Ah, basin sa ikaw kinahalang imong sultian sa ning mga tao diri nga magkuan oy. Oh, basin na na- kay sakit karon, Ay. na COVID. Oh, ginahibaw ko na, ang COVID. Oh, ning ko ning sunod nimo. Hay man. Oh, tanawa ka. Nga naman na siya ikaw may gisundan ani niya? May Wala lain kita pa. ko kuan kinason. Ano kinason ang yuta kinason kini lagi. Kinala maglimpyo tas kanunay sa atong palibot kay Oh. nay sakit karon nay COVID. Mao gyud Ako sugon sige na kapitan. kung ko sa kuan. Manilhig ta. Mo na gingon kana ipuso na lang na siya para way samok. Kay dili amot sa kaning tag-iya ano. Ako'y bayani. Gikan duty, gikan kuan. Ako pa'y magsawad ang tubig. Sa mga taon banaha. Is, kalami ba ilang busan eh. Katatahan na lang eh, para di sa putol. Yung mga bata, nahuma na pa kato. No si, no si balasi. Sino, sino ba sila? Ako'y. Sus, may tubig pundo. Tubig eh. No, ano human. Gilisura naman taon ng mga bataan ang saon man eh. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Koy. Huwag mong isipin. Huwag mong pansinin. Sus, kapoy ng hako tubig. Mag-duty pa ta. Si 6 oras. Dere, kay nakuman ako. Human na mo. Obviously, human na jud ko. Akong module, dara. Obviously, human ako. Human na ka. Adopt my twin sister. Naunsa man ka, Ako human na na ka. akong kay ba siya? Lisod kay maoy, narito ko tudluan ate ay. Lisod ka ayo. Ano, luuya. Kung ano bisa nimo tudluan, luuya sad nimo lisod gyud ay kaayo. Kumayo. Lisod. Ang angma. Basta bugo, dugay jud ang pagsabton. Ka kabaw ka ng bright kay sayon na kay sa tanan. Oo. Be, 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 hilason ba yan nimo ikaw ba? Hilas-hilason jud ka. Kung ka malak kalami, be, itsa nga tos gawas, atos pangpang, ba, parang taga, kay hilason jud kay ka, uy. Maluoy nimong manghod kay gilisod, dapat imong imong tudluan. No? Used to brand. Hoy, wa kay utok. Ikaw ba? Unsaon na nimo pagskwela sa ing natong mamanok sayang kay ang gasto. Nag module, nag online online. Unya ikaw, hinay kay kaasat ka na nimong utok ko no. Muha bitaw ko te, pero dili man masod sa akong utok. Unya, kay naman ang online, kaya yung mga cellphone, unsa na gamit, ana, kana? Loading sa kayo ma. Loading kayo, eh, kung saan ni atong wifi, loading kay, kaskas lang bayad. Ma, sama ra gud siyang utok good loading. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Loading na. Uya, loading na eh. Sus, may pag-atulan na ng ilisan og CCTN, internet cable. Naapay internet, may cable pa pa, di ba? Wow, Oh. ninduta ko na ma. Unya, kabaw ka ma kung pila sad ang bayad ato. Ay, barato ra. Barato ra na. Sila lay sponsor. Aw, mausad. Sakto sa ka. Sige ma, sige Malinta, ma. tara, mamalintag. Sis, ato ta sa CCTN. Oh, Ay, may mag-inquire ka, ma, internet. ma. Nanay, nanay, nay cable, dapat yung internet. Tana, Oh, sige. tana. Kita- Mamalinta, cable. ikapoy ng wifi. Oh. Ano na ta? Oh, diri, diri, sud ta, sud sa balay. Asa mo mulaag pa mo? Dili ma. Dili magpalit lang ka tag kuan. Inasal? Dili. Internet ko no. Internet. Ang mao gani ato, eh, kapuya mga liki man ninyo, eh, liki kay mo, eh. Diri ta. Oh, unya asa ba ta ko ni diri ra ta? Oh, stop ra. Na, muse na ta na. Diyos sa tabi. Isa na po naglabay ng basura diha. Oh. Aron magmahay ta, Oh. ako ni uhuwan. Oy, ayaw gyud, ayaw gyud gihuan. Kay mosamot ang imuhang kung imo na iyabo perting kataga diha. Huwad na ko dire. Ayaw. Kay kinsa man nagbutang pud ana diha nga wa may laing tao dinhi. Ika ikaw? Ha? Oh, nganong akong taon. Oy, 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 oy. Oy. Ngano din, oy, ngano ni, ngano saba ang kaayo. Ala. Ikaw ba? Saba kay mo natugo. Saba. Utro sad ka. Sige lang ka katog. Ha Wala. kanya rin labayan tag Alisod basura pa kita ko. ka na, basura na, basura na. Ayo, ngano di ayo sa problema, ngano man eh. Nga kita ka ng plastic, basura na. Oh, Kani mo ngano. igagaw bagayaw-yaw. Oh, ganina pa. Saba kani kinsa man ni imo ani? Oh, ako ah, pero Oh. ilalabay man gud na nako. Tan-awa. Unya wala pa maabot ang basurero, unya wala ko kabantay na abot ba pero dili man na problemahon. Ug Oh. Natay masugo ana ron. Di ang problema man gud na. Ganina pa nagsingit-singit ang basura. Kung kinsa inyo haraman day na. Hoy, tarungan nagbutang dili na Oh. ibabag diha sa kuan tugkaran. Sulod na lang dito. Ay. Sus, Kasapot ni oy, maka-high blood mga tao diri. O siguro sa commission sa Colindes. Sagli mo to kay ana mga tiguang nga sapot man na siya. Di ba nga ko ba nga? Pilo! Hoy! Oh, Hello, Gamalihog ko nimo, Bi. Ha? Basig asa na ko pwede malabay. Okay ra nimo nga. Kalang kagwapa. Hindi ko sugot. Bitaw palihog ko ang labay. Oh, Sige kay nga wala ko ka. Jita sa gito. Ay sagli na lang ko siya ana mo din ako nga. Idara na saputon kayo na siya. Sus niya okay ra nimo nga. Sulan ang tikaan nag Ay, problema. flying kiss. Ay, agib-agib na sa mga ah. Problema. Sige, ikaw ba ayo panuhid ato niya nga masapot-sapot. Ah, uy, palagyaw sa mga. Makakita na kagwapa? Oh. Uy, pero ay, 13 ana niya. Oh. Kanang palihog ko asa man nimo. Ay naglabay sa kuan Oy. sa Tanod ni ha, tanod ni. Ako'y mobantay sa gitawag na to og peace kanang clean, clean and green. Clean and green. Basig asa na po na mo ilabay. Di labay gyud dito sa Oh, tagana no kuan niya. Baliki ko diri kay ang flying kiss. Ginoo ko nang naong ni magbugay Wala na ay, ay sa dito akong iyaan kay Brad! sa puton ka ito. Hoy, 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 ikaw ha. Lilo, salamat. Balik ka, balik diri. Naunsa man taon mo? Oh. Smack that pa kuno. Balik na dito eh, kay ako Oy, ning pa. ang basura ha. Tingali gino mo na ilabay diha sa daplin sa GMA. Pareha ng mga bata diha. Suhulan nag jis, ipanglabay sa daplin. Di maghuwat sa truck. Kada Martes mo tayo koleksyon din sa back GMA ang atong basura. Oh, hindi di ba kahuwat? Napoy uban diri mo. Anong sa ta, di mo mata. Kada Martes ang schedule sa basura sa back GMA. Alas 7 buntag hantod alas 8. Unya ang uban diha dugay kay mo mata, di mo labay. Maghubog-sugo magbata, tan-awang sinaytabo. Nya ta pay gisugo dito nga di ko kasaligan. Kap. Oh, Saan man kap? Ano ba lagi mo? Always be ready para nimo. Madigal pa na. Oh, bantayan jud ka na mo. Kamu kung yoso yung. Ha? Ha, unsa? Ayaw mo, ayaw mo, ayaw ko niyong biya eh. Saan biyaan naman ko ninyo noon? Sa tinuod lang ka kami kap, loyal kay minimo kap. Ano mo biya minimo? Ah, loyal? Oo. Santo ka. Ya, sa naman tani kap? Si bata na to. Nako'y ipabot. Sige sa. Nako'y gipaabot kap? Sige sa man. Karuha kap. Oh, ngano man ka lang? Papa! Ngano lagi ka? Iitsa Sa ko mo na ka kagwapang muhila ka. Anak. Iitsa ko ni Mama. Ha? Unsa? Iitsa ko kay... Ako'y iitsa ka. Oo, kay nagtubag-tubag man ko. Ako'y, anak, di ko kalaban mo na anak. Kaya ang imo mama po no. Iya po ko iitsa. Ano ka yata? Butang eh. Papa! Oo, anak. Di ba naliwat mo ko nimo kay mubo man ka mubo sa ko. Oo, mabitaw na nga. Kitang duha, iksa tang mama ni mo. Kap, kap, mata na sa kap. Unsa tanay mong asawa baseball player na? Or Ha? kuan. Pag-isawan mo kap. Ambot lang, volleyball player ba na? Gwardya ba na siya? Eh, ano, iitsa? Basing wrestler siguro na siya. Ang gulo, maitsa ba kang mama ni mo? Ano kap? Sige. Uy, buka, tuki ka lang, di ka maitsa, uy. Ipaligid na ka. Papa, siya rin. Ay, wabit na virus na. Nalipot ko uwan ba ito mo natawa? Ihilak na, anak, ihilak. Muhilak na ko, makatawa na lang ko. Ah, mano na, kayo makatawa ka. Asa mas mama ni mo? Na dito. Ah, mayroon tuwa to nga to. Kapoy si katubang ng imong inahan, magsige pangisog. Mangutan ako ni mo, Papa. Bright ka? Ha? Bright ka? Ay, anak, kana kay naliwat ka, na bright ka, bright po ko. Oh, bright di ay ka. Oo. Oh, wala Tinuod isa na, ni tinuod mga na. Inday no, si Kap, bright yun ni. 1 plus 1 Kap. 11. Very good. Bright yun si Kap. Oh. Punto-punto tubag, di ba? Oh, sa rirungan na niya. Oh. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ka kay baw? Ha? Kanay imong amahan. Maolay umaabot nga mayor dinhi sa atong lungsod. Correct ka dyan. Wow! Kanindot ni mo pa. Kung mayor ka pa, murag mga ang tao pa, mudagan o muatas ba or muduol, nalibog na lang. Ano man? Tungod sa Ano imo, man hay! Ngano makaingon man ka moatras budagan. Kay ngano? Wala, ha? Mo na mayor. Kamubo ana, usa na nakatakyan nako. Ikaw, dapat uta imo ko ipagmalaki nga. Imong amahan nga pareha ra tag height nga mudagan pagka mayor, mayor na rin, umaabot sa tulungsod. Imo ta ko ingon. Ano? Imo mo ko diskaridon. Kap, kap, isa. Kap, relax lang kap. Ay, kasi Kalma lang, kap, kalma ha? lang. Ay, palagutay mo, papa. Ba? Usaon ako pagpamalaki nimo pa imong hay, maliit man gihapon. Kap, Idol Rap. Day, tinawa kap. Wala. Sakyan na ni Mayor. Oh, ha? Oh. Tara. Sumugap. Agto, agto na to. Tara, tara. Ay, hinay lang ba? Hinay lang. Sadak ba ka, uy? Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang, kayot buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.